Dalaygon ang Dios maigsoon, padayon ta sa pagbasa sa pulong sa Dios, Job kapitulo 6 bersikulo 10, kapitulo 6 hangtod sa kapitulo 10. Okay? So nag-ingon dinhi kapitulo 6 unya si Job mitubag og miingon, kung gitimbang pa lamang unta ang akong pag-agulo o gipahaluna sa timbangan ang tanan ko nga kagul-anan. Kay karon kini mabugat labi pa kaysa balas sa mga dagat. Busa nahinanali ang akong mga pulong. Praise God. Kay ang pana sa makagagahom kanako ming taroy ug sa hilo ni ana ang akong kalag nagainom. Ug ang mga kalisang sa Dios nakigubat bato kanako. Magabihihi ba ang asnong ihalas kung siya may balili? Kung magainga ba ang baka sa ibabaw sa iyang kumpay? Ang butang nga walay lami makaon ba kung walay asin? Kung ang puti sa itlog aduna bay lami? Ang akong kalag magadumili sa paghikap kanila, sila sama sa mga kalanon nga maluod kanako. O nga itugot unta kanako ang akong ginapangayo. Ug ang Dios magahatag kanako sa butang nga akong ginapangandoy. Bisan kini kung makapahimuot sa Dios sa pagdugmo kanako, nga buhian unta niya ang iyang kamot ug putlon ako. Ug mao kana unta ang akong kalipay, oo, pakasadya ako sa kasakit nga dili mo pagawas. Ang sa kasakit nga dili mo pagawas, nga ako wala maglimod sa mga pulong sa balaan. Unsa ba ang akong kusog nga ako magapaabot man? Unsang akong katapusan nga ako magapailog? Ang akong kusog ba sa mga bato? Kung ang akong unod tumbaga ba? Dili ba mauman nga ako walay katabang gikan sa akong kaugalingon ug nga ang kaalam gipapahawa na gikan kanako? Kaniya nga hapit na mautas, kinahanglan nga ang usa ka higala magpadayag sa kalulot, bisan niadtong magabiya sa kahadlok sa makagagahom. Ang akong kaigsuonan nagpaila kanako nga mga malimbungon sama sa usa ka sapa, sama sa tubig sa kasapaan nga mangagi sa madali, nga maitom tungod sa yelo, ug diin ang niebe magatago. Sa panahon nga sila mainit-init, sila na mga wala. Sa mating init, mga wagtang sila sa ilang dapit. Ang mga magbabaklay nga nangagi sa ilang dalan managlikay. Sila mangadto sa kausikan ug mga wagtang. Ang mga panon sa mga magbabaklay sa teman ming tan-aw, ang mga kapundukan sa saba ming hulat kanila. Sila gipakaulawan kay sila ming laom. Sila nanganhi ug nangalibog. Kay karon kamo wala nay hinungdan. Nakatan-aw kamo usa ka kalisang ug nangahadlok kamo. Nag-ingon ba ako ihatag kanako? Kun hatagi ako ugasa gikan sa inyong bahandi? Kun luwasa ako gikan sa kamot sa kaaway? Kun bawia ako gikan sa kamot sa mga malupigon? Tudloi ako ug ako mohilom, ug pasabta ako kung hain ako masayop. Daw unsa ka ugdang ang mga pulong sa katulid, apan ang inyong pagbadlong unsay gibadlong niana? Naghuna-huna ba kamo sa pagbadlong sa mga pulong kay nakita ang mga pakigpulong sa usa nawad-an sa paglaom sama sa hangin? Oo kamo morifa tungod sa mga ilo ug igabaligya ang inyong mga higala. Busa karon ikahimuot ninyo ang pagsudong kanako. Kisa pagkamatuod ako dili magbakak sa inyong atubangan. Bumalik ipakiluoy ko kaninyo, isalikway ang pagkadili matarong. Oo, bumalik pag-usab ang akong tinguha matarong. Anaabay dili matarong sa akong dila,
Dili bang akong igtitilaw makaila sa mga butang nga malaway? Kapitulo 7. Ang tao wala ba'y panahon sa pag-alaga diha ibabaw sa yuta? Dili ba ang iyang mga adlaw sama sa mga adlaw sa usa ka sinuhulan? Ingon sa usa ka sulugoon nga nagatinguha og dako o yamot sa anino, ug ingon sa usa ka sinuhulan nga nagapangita sa iyang suhol. Ingon man ako gihimo aron mahiagom sa mga bulan sa kaalaot ug mga gabii nga makapuol gitudlo kanako. Sa magahigda ako magaingon, anusa pa ako mubangon ug ang gabii moagi ug kanunay ra akong nagaliso-liso hangtod sa pagbanag-banag sa adlaw. Ang akong unod naputos sa mga ulod ug sa mga abog nga tibukol. Ang akong panit namuto ug makaluod. Ang akong mga adlaw labing matulin kaysa lasandera sa magahabol ug natapos nga walay paglaom. O hinumduming ang akong kinabuhi usa lamang ka gininhawa. Ang akong mata dili na makakita sa maayo. Ang mata niya nga nagatan-aw kanako dili na makakita kanako. Ang imong mga mata ilantaw mo kanako apan ako mawala na. Sama sa panganod nga mahurot ug mapapas, mauman usab ang manaog ngadto sa Siyon, dili na mobalik sa ibabaw. Dili na siya mobalik sa iyang balay, ni makaila pa kaniya ang iyang Pinoy-anan. Busa dili ako mupugong sa akong baba, ako musulti sa kaguol sa akong espiritu. Ako mag-agulo sa kapait sa akong kalag. Dagat ba ako kon mananap ba sa dagat nga ikaw magbutang o usa ka magbalantay kanako? Excuse me. Kung ako magaingon, ang akong higdaanan kanako molipay, ang akong banig molipay sa akong inagulo. Unya imo akong paghadlokon sa mga damgo ug pinagi sa mga panan-awon, imo akong pagalisangon. Mao nga palabihon sa akong kalag nga siya malumsan ug ang kamatayon labi kay niining akong kabukugan. Giluod ako niining akong kinabuhi. Dili ako buot nga mabuhi sa kanunay. Pasagdi ako nga mag-inusara kay ang akong mga adlaw kakawangan man. Unsa ba ang tawo nga ikaw kaniya magapadako ug nga siya imong pagatagdon? Ug nga ikaw sa tanang buntag kaniya magaduaw ug sa tagsa-tagsa ka gutlo kaniya magasulay. Hangtod ano sa pa ba ikaw muhunong sa pagsudong kanako? Kung ako pasagdan mo hangtod nga matulon ko ang akong laway. Kung ako nakasala, unsa ang arang nga mabuhat alang kanimo? O ikaw nga magbalantay sa katawhan. Nganong imo akong gitudlo nga usa ka tiniman-an bato kanimo nga ako nahimong palas-anon sa akong kaugalingon. Ug ngano nga dili mo ako pasayloon sa akong kalapasan ug kuhaon ang akong kasalanan. Kay karon sa abog ako mohigda ug gana ako ikaw magasingkamot sa pagpangita apan ako mawala na. Pitulo 8. Unya mitubag si Bildad ang suhitanhon ug miingon, hangtod ano sa ba mosulti ikaw niining mga butanga ug hangtod ano sa ang mga pulong sa imong baba mahisama sa usa ka hangin nga makusog. Balit aron ba sa Dios ang hustisya? Kung balit aron ba sa makagagahom ang pagkamatarong? Kung ang imong mga anak nakasala bato kaniya ug siya mitugyan kanila ngadto sa kamot sa ilang paglapas. Kung ikaw sa Dios musingkamot sa pagpangita ug maghimo ka sa imong pangamuyo sa makagagahom. Kung ikaw maputli ug matulid paunta sa pagkamatuod nahigmata unta siya tungod kanimo ug magahimong mauswagon sa puloy-anan sa imong pagkamatarong. Ug bisan diutay ra ang imong sinugdan apan magauswag kaayo ang imong kaulahian. Mao gyud nang mahitabo ang Hob, uswag iyang kaulahian.
Kay susiha ipangamuyo ko kanimo ang panahon nga ming-agi ug magpahimulos ka sa imong kaugalingon niadtong ginapangita sa ilang mga amahan. Kay kita ingon lamang sa kagahapon ug walay hibang kaagan, kay anino lamang atong mga adlaw sa ibabaw sa yuta. Dili ba sila motudlo kanimo ug kanimo mosugilon ug magasulti sa mga pulong nga gikan sa ilang kasing-kasing? Makatubo ba ang nipa kung walay lapok? Makatubo ba ang tangbo kung walay tubig? Sa diha nga lunhaw pa kini ug dili pinutol, kini malaya una sa ubang kabunglayunan. Mauman ang kadalanan sa tanan nga mahikalimot sa Dios ug ang paglaom sa tawo nga walay Dios mawagtang. Ang iyang pagsalig pagaputlon ug ang iyang kalig-unan mao'y usa ka balay sa lawa-lawa. Siya mosandig sa iyang balay apan kana mahuyang. Mupuyo siya dinha apan kana dili molungtad. Siya malunhaw sa tubangan sa adlaw ug ang iyang mga salingsing molabaw sa iyang tanaman. Ang iyang mga gamot mga pot duol sa tapok nga bato. Iyang makita ang dapit sa mga kabatuan. Kung siya pagapukanon gikan sa iyang dapit, nan kini molimod kaniya nga magaingon, wala ako makakita kanimo. Aniya karon kini mao ang kalipay sa iyang dalan, ug gikan sa yuta ang uban manggula. Aniya karon ang Dios dili mosalikway sa usa ka tawong hingpit, nimutabang siya sa mga mamumuhat sa daotan. Ang imong baba pagapun-on niya sa katawa o kasadya sa imong mga ngabil. Kadtong managdumot kanimo pagasuloban sa kaulaw ug ang balong-balong niadtong mga daotan mga wagtang. Praise God. Kapitulo 9. Unya si Job mitubag ug miingon, sa pagkamatuod ako nasayod nga kini mauman, apan unsaon sa tawo aron mamatarong sa atubangan sa Dios. Kung siya buot magpakiglalis kaniya, siya dili makatubag kaniya bisan makausa sa usa ka libo. Siya manggialamon sa kasing-kasing ug makagagahom sa kusog. Kinsa ba ang nagpagahi sa iyang kasing-kasing batok kaniya ug nga nagmauswagon? Kaniya nga magabalhin sa mga kabukiran ug sila wala managpanghibalo niana. Sa diha nga sa iyang kapungot siya magalungkab ganila nga magauyog sa kalibutan gikan sa iyang himutangan ug ang mga haligi niana magakurog nga magasugo sa adlaw ug kini dili mosilang ug magatak-om sa mga kabituonan nga mao lamang ang magabuklad sa kalangitan ug magatamak sa ibabaw sa kabaluran sa dagat nga maoy nagbuhat sa Oso ug sa Orion ug sa mga Pleiadas ug sa mga taguanan sa habagatan nga nagabuhat sa mga butang nga dili matukib, oo mga butang katingalahan nga dili maisip. Ania karon siya milabay kanako ug wala ko siya makita. Siya mipadayon usab apan wala ko himatnguni. Ania karon siya nagasakmit sa tulokbonon. Kinsa ang makapugong kaniya? Kinsa ang moingon kaniya? Unsa ang imong gibuhat? Dili kuhaon sa Dios ang iyang kasuko. Ang magatabang kang Rahab na nagyukbo sa ilalom niya. Daw unsa kadyutay ang akong igatubag kaniya ug pagpili sa akong mga igsusulti aron sa pakigpulong uban kaniya. Nga kaniya bisan ako matarong paunta apan dili ako motubag. Adto ako magpakiluoy sa akong maghuhukom. Kung ako nagtawag paunta ug kanako siya mitubag, apan dili pagayod ako motuo nga siya sa akong tingog nagpatalinghog. Kay gipukan ako niya sa usa ka unos ug sa walay hinungdan ang mga samad gidaghan. Dili ako niya tugutan sa pag-inhawa, apan gipuno niya ako sa kapaitan. Kung kita magasulti bahin sa kusog, ania karon siya makagagahom. Kung sa katarungan, kinsa ang magapatawag kanako?
Bisan kung ako matarong pa, ang akong kaugalingong baba magahukom kanako. Bisan kung ako hingpit pa, kana magapadayag nga ako dautan. Ako hingpit, ako wala magtagad sa akong kaugalingon, gibiay-biay ko ang akong kinabuhi. Natingob ang tanan, busa ako nagaingon, siya naglaglag sa maayo ug sa dautan. Kung ang hampak magalaglag sa kalit, siya mobiay-biay sa paghusay sa mga walay sala. Ang kalibutan gitugyan ngadto sa kamot sa mga dautan. Siya nagatabon sa mga nawong sa mga maghuhukom niini. Kung ugaling dili mao siya, kinsa man di ay kana. Ang akong mga adlaw karon labi pang matulin kaysa usa ka sinugo nga nagadala sa mga sulat. Sila nagadalagan, walay kaayuhan nga ilang makita. Sila nangagi ingon sa mga sakayang matulin, ingon sa agila nga magasakdap sa dalagiton. Kung moingon ako, kuhaon ko sa akong panumduman ang akong kaguol. Ang mas ang masulubon ko nga panagway, ako nga isalikway ug magsadya. Ako nahadlok sa tanan ko nga mga kasub-anan. Ako nasayod nga dili mo ako pagailhong walay sala. Ako pagahukman, ngano man di ay nga ako manlimbasog sa walay kapuslanan. Kung ako sa akong kaugalingon magahugas sa tubig sa niyebe, ug ayuhon gayud paghinlo ang akong mga kamot. Pan ikaw magaunlod ka na ako sa kalapukan ug ang akong kaugalingon nga mga bisti makapaluod ka na ako. Kay siya dili tao ingon kanako, aron ako motubag kaniya, aron nga kanako siya mokuyog sa humanan. Walay maghuhusay sa taliwala namo, nga arang makapahamutang sa iyang kamot sa ibabaw namong duha. Ipakuha gikan kanako ang iyang baras ug ayaw ako pahadlukan sa iyang pagkamakalilisang. Unya ako mosulti ug kaniya dili mahadlok, kay dili ako ingon ni ana sa akong kaugalingon. Pitulogis. Ang akong kalag gikapuyan na sa akong kinabuhi. Ipagula ko ang akong kaguol, ako mosulti sa kapait sa akong kalag. Akong ingnon ang Dios, ayaw ako pagsiluti, itudlo ka nako kung unsay hinungdan sa imong pagpakiglalis kanako. Maayo ba alang kanimo nga ikaw magalupig, nga ikaw magabiay-biay sa buhat sa imong kamot, ug magadan-ag sa ibabaw sa kinatambag sa mga dautan? Aduna ba ikaw ing mga mata nga unod? Kung ang imong pagtan-aw sama ba sa tinan-awan sa tao? Ang imong mga adlaw sama ba sa mga adlaw sa tao? Kung ang imong katuigan ingon ba sa mga adlaw sa tao nga ikaw nagapangita man sa akong kadautan ug nagasusi sa akong sala? Bisan ikaw nahibalo nga ako dili man dautan ug walay bisan kinsa nga arang makakuha gikan sa imong kamot. Ang imong mga kamot nagbuhat kanako ug nag-umol kanako sa tingob sa nagalibot apan ikaw magapukan man kanako. Hinumdumi ipakiluoy ko kanimo nga ingon sa lapok imo akong giumol ug imo ba akong dadon pag-usab sa abog? Wala ba ako ibubo nimo ingon sa gatas ug gipagahi sama sa keso? Imo akong gibistihan sa panit ug unod ug imo akong gitagik sa mga bukog ug mga ugat. Ikaw naghatag kanako sa kinabuhi sa mahigugmaong kalulot ug ang imong pagmatuto nakagbantay sa akong espiritu. Apan kining mga butanga imong gitipigan sa imong kasing-kasing. Ako nahibalo nga kini anaa ra kanimo. Kung akon makasala nan ikaw magatimaan kanako ug ikaw dili kanako magpagawas sa akong kasalanan. Kung ako dautan man, alaot ako. Kung ako matarong, dili lamang ako mopaitaas sa akong ulo, kay puno man sa kaulawan ug nagatan-aw sa akong kagul-anan. Kung ang akong ulo magapataas sa iyang kaugalingon, ikaw ingon sa usa ka leon magapangita kanako. Kung ug ikaw nagapadayag na usab kanako sa imong kaugalingon, ingon nga kahibulungan. Imong ginabag-o ang imong mga pagpamatuod bato kanako ug ginadugangan mo ang imong kasuko bato kanako.
ang mga kausaban ug kagubatan ania usban kanako. Usa nganuman nga imo akong gipagula gikan sa tiyan, patay na unta ako ug walay mata unta nga nakakita kanako. Ako maingon unta, ingon sa wala ako matawo. Gihatod na unta ako gikan sa taguangkan ngadto sa lubnganan. Dili ba diutay da ang akong mga adlaw? Nanhumunong ka ug pasagdi ako aron nga makabaton ako og diutayng kalipay. Sa dili pa ako mogikan nga gikan didto, dili na mo balik ngadto sa yuta sa kangitngitan ug sa landong sa kamatayon. Ang yuta mangitngit ingon sa tungang gabii, sa yuta sa landong sa kamatayon, ug walay kahusay ug diin ang mga suga ingon sa tungang gabii. Praise God, hallelujah. So, atong ipadayon ni mga igsoon sa sunod, ug atong madunggan o mabasa, mas maatong masayran ang tubag ni Sofar, nga ikatulo niyang higala ni Job. Okay, so hantama ratadana sa pagkakaron, dalaygon ang Diyos sa iyang mga pulong o yung siyang pagpamatuod. Amahan nga balaan, langit nun, makagagahom sa nga tanan, daghang salamat sa imong mahigugmaong kalulot, Ginoo. Kanamo, hallelujah, ang imong mga katawhan o Dios. Daghang salamat, Ginoo, nga ikaw nagasusi sa among mga kasing-kasing, hallelujah. O ikaw, Ginoo, nagtulid sa among mga dalan. Daghang salamat nga ikaw nagapasaylo sa among mga sala, Lord. Hallelujah. Ug naghatag ka home, Ginoo, aron kami magkinabuhi diha kanimo, O Dios. Sa imong ngalan, salamatan namo ang tanan. Ikaw, Ginoo, ang mahimaya sa tanan sa among mga kinabuhi ug ang imong kabubuton ang matuman sa among kinabuhi ug dili ang amo, Lord. In Jesus' name, Lord, we pray. Amen and amen. So mga higala, mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpanimbaya sa pagpaminaw sa pulong sa pagbasa sa pulong sa Dios kini inyong gustuon og higala sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, ang atong Ginoong Kristo nga nagkatawang tao kini sa yuta. Praise God, aron kita mga luwas. Hantod sunod, daghang salamat ug may